Hello guys, di na punta karon diri sa Sirao Garden. Ning laag ta kay nagapasahero ta karong adlaw. Ipakya ko og 800 pesos. Back-and-forth ni siya, nag-waiting na lang ko diri. Kaya mo ni murag totally na naka-recover ang karon ang mga buwak diri sa sulod. Diri sa sulod sa garden sa Sirao. Ikaduha ni nako ron nga karong buwan na biyahe diri. Timing lang kani kinabuhi sa balabal. Na siya akong ipakita ninyo. Niya nasa dring dagko kayong kamot may mga pati dagko kayong kamot, kita nyo guys, kamot daghan diha ang mga kuan pa picture po sa dagko nga kamot na pasilong ta kay perting inita ikado sa heat stroke iguwang narbata. Laag ta okay, saka right boy napahong man napaday niya balik ta sa heart okay, wa man to ganin tingog to kong video daraya muna siya view dito. Sige guys, bye bye, thank you for watching.